Nainunom lang tag Kristo karon kay Pasko na tao si Kristo. Apa sa katinuray lang, walay Kristo sa nung kinabuhi nga nagpuyo. Tanan na tong tingong pulos yutanon, pulos kalibutanon, pulos mga butang nga lumalaban. Diyos kamana sa tanan ni takna sa gabi o laing gabi sa mong paparaguban. Kami malaumon, ikaw makiguban ka na mo o maghatag sa lantip nga panabot nga among masabtang tanan nga among isgutan karon. Ug labaw sa tanan, batiw na mo nga ang gasa nga mahinungdanon alang ka na mo. Nga maong kaluwasan nga gihatag ni Kristo, pinahagi sa iyang pagpakamatay sa Kalbaryo sa krus. Salamat to Diyos ikaw. Magkapadayon, pagpanalangin ka na mo, samtang magkapadayon kami sa pagpamina usab o sunod nining maong series ang gasa sa paglaom o nga kami na nga panghinaot kaunta matapos kaning tuig 2024 uban ang kalipay uban ang paglaom nga sa sunod tuig lain usab mga grasig panalangin ang mga batang gikan kanimo magpadayon kami magpalipayon nga mag-alagad kanimo ug mag-alagad usab sa katilingban sa mong palibot. Salamat to Dios ikaw magtubag sa mong bagampo among gitugyan kining tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. So, usbog ko, maing gabi sa tanan, maing buntag, maing udto, maing hapon, alang sa tanan itong mga viewers sa kinatibukan sa kalibutan. Nining kagabion, padayon na to og tuki ang atong series The Gift of Hope kung gasa sa paglaom. Gani kung mahino naman na to kagabi, gisgutan na to makapaglaom ang si Jesus, mao ang pinakamaayo nga gasa sa paglaom. The best gift of hope. So, si Jesus rin yun, no? Atong gisgutan kagabi nga pinagi kang Hesus, nahimos siyang panalangin sa mga katawhan, o gisgutan po nato nga si Josepod, bisan pa nga naa kaniya ang yagaon niya nga iyang masinati kauban taliwala sa katilingban, apan wala kini niya hikaw gitagaan niya dako nga luna si Kristo diha sa kasing-kasing, bahala kon mahimos siyang makaulaw sa katilingban, bahala kon yagaan siya, apan iyang gidawat si Kristo, ingon nga pinakabililhon nga gasa nga nga nabatdan gikan sa balang espiritu. Nini kagabion makapaglaom atong isgutan ang uluhan si Jesus ang bahandi sa tanan. Jesus the treasure of all. Siya rin yun, wanilain. Kung atong mainuluman ang gisulti ni Pablo, ingon pa niya, kaniadto nagunaw na ako ani mga butang nga bililhon. Pero karon akong gibati, wala na di ay pulos. Ang tanan akong gihiklin, tungod og alang kang Kristo, nga mo'y mahinungdanon nga gasa sa akong kinabuhi. Muna makapaglaom ang gibati ni Saulo sa dihang nakonverter siya. Ang iyang handom nga posisyon, dungog, bahandi, muna iyang handom tanan, puros makalibutanon. Paringon siya, kining tanan akong gihiklin tungod og alang kang Kristo. So si Kristo ang bahandi sa tanan. Niyo sa kahigayon, kung mainyong mabasa ka na makapaglaom sa buhat, dito kay sugilano din tungod kay gisgutan din nga usa na kahapon alas 3 sa hapon. Muna karon atong makita no atong mabati nga dunay alas 3 sa hapon nga pagampo alang sa tuwa sa Seventh Adventist Church, doon natay 7-7 prayer, 7 sa gabi, 7 sa buntag, ampo gyud. Pero kani sa unang panahon, adunay pagampo ang aghimo sa kada alas 3 sa hapon. Gani, ang nahitabo makapaglaom nga si Pedro o si Juan. Ningadto sila sa maong templo, wala nindot nga butang sa Jerusalem kaniadto. Gani ingon sila ang mga archaeologists, dili ka kita og nindot nga butang, nindot nga edifisyo o building sa Jerusalem kung di ka makaadto sa templo ni Solomon. Sa ilang ginauna ang pinakanindot nga hulagway o gambalay sa Jerusalem mo ang templo nga gitukod ni King Solomon. Gani kadto ko dito makapaglaom tingali way back in 1996, 2016. Nangadto dito pagkanindot tinuod kayo. Dako kayo unya gyud sa ni pagtukon nga karaan biya nga mga materialis mga batugi pang file pagkanindot kayo. So akong na conclude, akong na sipong nga ang gisulti sa Biblia sa Buhat Kapitulo 3 tinuod yun di ay tungod kay walay lain nga butang, walay lain nga building kon nagbuntaog nga kining gambalay nga makayong kaninduta na katulad yung templo ni Solomon. So kini ato sugilanon karon sa Buhat Kapitulo 3 dito ninhitabo sa ganghaan sa gitawag og the beautiful gate. Nindot matahom nga ganghaan sa templo.
So kung imong tanaw ang buhat Kapitulo 3, nagisgot din may tungkol sa kasinatian ni Pedro. Si Pedro o si Juan. Now, dinhi gisgutan nga samtang alas 3 hapon ang atos la aron pagampo. Nindot puno kay kadalas 3 matos lang magampo. Nya dili kay sila lang daghang mga tawo nga mangadto dito aron magampo. So ringaw na balang kasulatan. Buhat Kapitulo 3 bersikulo ningo dinhi, ug usa ka adlaw na si Pedro ug si Juan nangadto sila sa templo alas 3 ang takna sa hapon sa hapon. At takna kadto sa pagampo. So, kadalas 3 sa hapon, magampo ang mga tao dito sa templo ni Solomon. O niya, nangadto silang Pedro o si Juan. Sa dito makapaglaom, dito na sila, daghan kay dito ang mga tao sad nga nangadto, dili lang kay nangadto ang magampo. Apan doon na po yung mga tao dito, nangadto lang kay magpakilimos. Doon ay mga bako, doon ay buta. So, nga naman yun sa templo sila mangadto. Ako bang naunaw kung ano sa templo bigyan mangadto ni mga tawhana? Tungod kay ilang gibati mga paglaom nga kung ang tao gani matug templo, matug simbahan, sa tupad Diyos nun. Kay Diyos nun ka man, maghihatagon. So naata na niya ang mga hunahuna sa makilimos adto tag simbahan. Pero karon makita na to, dagko nga simbahan magtigom, wala gyud makilimos na. Tuwa na sa kalsada, tuwa sa traffic light. Karon ang makilimos sa traffic light na naman, manghunog yun ang mga sakyanan dito, sa mga ayo sila. Usay, magtanaw ko sa mga sakyanan nga manghunog, yung pila kakabok mga sakyanan, mga ablis bintana, yung muhatag. Pero gamay rin kayo. Inigala nila ang doktor to, tingali, abot, sa ilang madungog, hawa na yun, yato na pikas. Iko, pas sila, no? So, kining panahon na, nangadto silang Pedro ug si Juan. Niadtong maong ganghaan, niadtong templo, nga gitawag og the beautiful gate. So, atong tanaw, versikulo 2, ingon din o niya, sa matahom nga ganghaan, beautiful gate, mo na itawag nila kaniadto, matupan nila. O niya, isa nga dito daghang nga mga tao nga bakol di kalakaw. Ingon din there was a man who had been lame all his life. Murag bata pa ni tingali, di nakalakaw. Murag nagdako siya nga naanad lang di kalakaw, nagdahik lang tingali. Pero matingala po ka, anong alas 3 naman siya mato dito? Tingali na apoy mo hatod, ano yan dito? Murag ba ka nang makililimos ba organized bitaw ng mga kining makililimos nga, okay, asan ka diya, paghapon, tapukon silang amo, pila may kuha niya, porsinto lang ihatag sila ha. Nagunaw na ko basig pareha po ni sa katong tao nga bakol. Pero makita ni mo, daghang mga tao dito, magalabay-labay, so kani siyang tao nga bakol, di sa maulaw, mangayog, limos. Nga naman, kaya di ko sa kalakaw. Pero, kung di mo tanaw ang balang kasulatan, sa versikulo 3, 1, 2, nasa dito, gikan pa siyang pagkagamay. So, sa matag adlaw, naan yung tawhana dito, muna yung kung nga basig na imudalapod. Kung di mo tanaw balik, basahan na ito parayon ng versikulo 2. Sa matag adlaw, every day, he was carried to the gate to beg for money. Mo lagi na. Naagitig dala. Tingali ila tong bus ba? Ito ilaan po dito sa merkado mo ha. Kamo sa templo, kamo dito sa kining mga tindahan. Kay kada adlaw, dadon man sa dito, aron magngayog kwarta sa mga katawhan nga moadto sa templo. Sa ako nag-ingon, nganong sa templo magid siya muadto unya mga kwarta tungod kay nasayon siya basta matug templo mga kapaglaom maayo gawi. Basta matug templo nga tao mahigugmaon, manggihatagon, manggiluyon. So nahitabo lang nga panahon ni Pedro mi Juan nangadto pa sila dito, nakita nila ning mong senaryo ba? Pagkakita nila, ingon sila, oy, niya may daghan gyapong makililimos. Abi na ko sa traffic light ning makililimos na ama ni templo pod. So sa diyang nakita kini ni Juan o ni Pedro, kining tao nga makililimos, kanang nagunaw na sila nga, o sa kadugay ni Tawana, mailhan mo mo magkapaglaom, kanang bitang dugay na nga makilimos kay lago na kay lawas, baho na. So makita mo dugay na gitili ni Tawana din Pero kanin siya, parang dili ni siya baho nga naman. Kada adlaw raman sa daon dito. So naamay mo dala siya, paghapon, kuhaon na po din siya. So kung imong tanan, versikulo 3 ko din when he saw Peter and John, sa diya kini makilimo sa kakita kang Pedro kang Juan, na nagsugo na siya pangayo. Tayo na balang kasulatan. And he begged them to give him something. Wala po gisgutan give him money. Of course, ang iyang ipangayo, kwarta man. Pero isa nga tagaan ta ko bisa kung salam. Tingali pagkaon mo nang usahay, kana makilimos, tagaan gani mo something, di mo dawat kay kwarta lang.
naitabo na dito sa Amerika, dito mi sa Redlands, na ay makilimos ito nga negro. Naglingos siya, please, give me food. Please, I'm hungry. Give me money. I want to buy food. Di ako po, yan ako, Pastor Memories. Patay na yung taos Pastor Memories karon. Yan ako, Pastor, magkuha ko dag usa ka serve ha, paklans kay ihatan ko atong makilimos itong kuan ngayo pagkaon. So sige Pastor. So nagkuha ko usa ka paklans, pag bayad dito, gawas ko sindahan, ihato na ko itong makilimos nga itom. Naglingkod man siya. Akong gihatag. Iko, here's the food for you. No. I don't need food. I need money. Iko, but you know, if I give you money, you will buy food. The same as giving you food right away. Okay, here's the food. Wa man yun niwat akong gibutang diha doon sa iyang tiil. Nausa mo na kapag lawom iyo mo nang gipatiran, pastilan ka lang iyo kay nga tulog duko ng ulo itong tawana. Taga ang pagkaon, dili mo dawat kay kwarta ra iya. Iko, no. Same as true. If I give you food, that's it. Pastilan gipatira maka niya ang pagkaon. Kaya ko, sorry, iko nga kwarta yun. Now, kaning tawana, kaning makilimos nga bakol, na ngayon siya, ingon siya nga, tagaan ko bisag unsa lang. He gave, he begged them to give him something. Nakaroon, something man ang kikinahanglan sa tao nga bakol. Of course, akong ingon, ang pinakaluoy makilimos katong buta, kani bakol man siya. Pero sa diyan nagduol si Juan si Pedro, pagduol na niya kaayo, ning luhod si Pedro. Nga ingon ni Juan, nasa maka Pedro, luhod magkaon, sa may mong tuyo. Ingon na rin si Pedro, sige, tanaw sa kuha pagayo, tanaw sa kuha. Versikulo 4, sige ingon din eh. And they looked straight at him, and Peter said, look at us. Tanawa mi. So, unsay hunahuna nimo atong tawo nga bakol, nga makilimos, of course, tingtanaw gin siya ngadto sa kang Pedro kang Juan, kay tanawa. Hunahuna tele sa taong bakol siya, dako ginig mahatag ba kay gipatan-aw man ko siya. Tanawa ko. So nahitabo, kung imo tanawon padayon og basa ang bersikulo 5 ingon dinhi. Og unya ning tanaw siya ngadto kanila og nagpaabot nga makakuha siya og something sa ilaha. Makakuha siya kwarta, makakuha siya pagkaon. Nagunahon siya makadawat gikan kang Pedro kang Juan. So nitutok po ng tao nga bakol nga to niya, although nga daghang mga makililimos, pero kay katong po tawahan ang ilang nagtuan. Na dito'y atbang po ng pakilimos sa kain tao ko sa lapi, kay hubag iyang tiil, na di sa bakol, pero hubag ang tiil, kay kalakaw, pero nagbakol. So man sila nakaanto dito man noon sa katong bakol yun noon. Now, usahay doon na bitaw plano ang Ginoo sa tuwa. Nganong nakaagi ba yung kuan ni lugara? Nganong kanimang yun? So muna na plano ang Ginoo sa tuwa. Nganong dito magisa atong bakol? Nganong man sa atong gihubag tiil? Nganong man sa atong butang ato dito? Nganong kato man yung bakol? Ay so biya tanaw sa kuha tanaw. Di tanaw po itong tao nga bakol nga to sa kang Pedro o kang Juan. Naon sa mana nga sa diha nga nagpaabot na ang tao nga bakol nga makadawat og something, anything, agoy kay kung imo tanaw ang versikulo 6, mahimut kay ka. Kaya ang versikulo 6 ay ingon dinhi, kung imo tanaw ang kapaglawom siya nga. But Peter said to him, ngayon Pedro nga to kaniya, I have no money. Napalitan karon nakadungog tong bakol, nga isag kwarta, nga isag pagkaon, pero siya nga awa ko'y kwarta. Patanaw-tanaw man sa kuha niya, may kwarta. So tingali mo rin, nagmahay ba ang tao nga bakol ba? Siya nga, ingon, tanaw sa kuha niya, kung gitanaw na ko, walay kwarta. O sa may tuyo, anong patanawon man? So muna usay makapaglawom nga, sa magituyo nga nung ipatan mo ko niya kay wa day kwarta. So ingon dinhi, I have no money at all, but I give you what I have. Nindot kay no? Wa mo kay kwarta. Pero tagaan ta ka kanang naa sa kuha. So una sa tao nga bakol siya, okay ra pod. Tanaw sa ito kang Pedro kang Juan, siya okay ra pod og wa mo'y kwarta. Pero mahatagan na yun ko kay muhatag man siya kung siya na siya. Basi na ba kasi dala nga tinapay, na ba dala ka siya nga kining ginanggang saging, ang hunahuna sa bakol siya makakaod yung ko ani. Sigurado gini kay muhatag ko sa tanan nga naa sa kuha. Sa diha makapaglaom nga nagpaabot ang tao nga bakol nga hatagan na kay kung siya na sa kuha, ihatag na ko si mga, pero okay kwarta. Pero kung siya na sa kuha, hatagan ta ka. So nagpaabot ang taong nga bakol nga hatagan tunulan ni Pedro ni Juan something from them. Now sinita po, versikulo 6 ingon dinhi.
In the name of Jesus, isa tagaan ta ka sa natanan sa kuha. Pero ingon ni Pablo da Pedro din in the name of Jesus Christ of Nazareth, I order you to get up and walk. Magkapaglaom, wala maghandom ato ang taong bakol. Nga, moingon si Pedro, wala man ko'y kwarta, pero hatagan ta ka sa naa sa kuha. Sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon, ako kang sultihan tindog, o niya lakaw. Sa iyo una-una magkapaglaom, mo ba ning gasa nga gipaabot sa tao nga bakol? Wala ni. Ang gasa nga gipaabot, kwarta, pagkaon, kay kinsa may makauli, nga kung imong tanawon, ang pibiro na to nga gisgutan magkapaglaom sa 3:1, nga dito siya, dili kalakaw, sukad pa nga siya bata pa. Sukad nga siya gamay pa. Wa siya kalakaw, di siya kalakaw. So kinsa may bagunahon ang makalakaw pagkuhan, tiguang nugog ko, tingin ako na tanaw na kong tao, murag mga 50 tahon na. No? Bunguto na siya, tagasag buhok. And then isa nga, tagailang ko piskonsa. Pero kigiinan siya ni Pedro, wa ko'y kwarta. Pero tagaan ta ka kung siya nasa kuha, sa ngalan ni Kristo Jesus, nga Nazaretnon, sultihan ta ka tindog, o niya lakaw. Sa inyo una-una makapaglaom, unsa may gibati sa tao nga bakol? Unsa man nga gasa iyang gipabot? Naghandom ba siya sa gasa nga makalakaw o handom siya sa gasa kwarta o magkaon? You see, makita nimo ang kanabitang in-between lines sa handom sa tao nga bakol. Dugay na siya makalakaw. So sa diha magkapaglaom ngayon siya nga sa ngalan ni Jesus. Unsa may naade sa ngalan ni Jesus? Magkapaglaom sultihan ta mo, atong iskutan kagabi nga si Kristo mao ang pinakamahinungdanon nga gasa sa kalibutan. Siya nagpakamatay, siya atong manluluwas, siya Ginoo sa kinabuhi. Naunsa magiday si Kristo. Nga naman, niya gisulti man ni Pedro sa ngalan ni Kristo. Unsa may naa sa ngalan? Magkapaglaom ka nato, si Kristo mao ang atong paglaom. Si Jesus mao ang atong paglaom. Siya mo'y gasa sa paglaom. Dili na ta maglakaw mag-inusara. Dili na ka mag-inusara pa nga mulakaw nga wa kay kauban. Tungod kay si Kristo mutabang, muayuda, mugiya, muuban ka nato. And we will never walk alone. Kay si Kristo mugiya, mutabang ka nato. Usay kaniadto, ang atong kinabuhi, wala pa rin kang Kristo. Alang sa makapaglaom sa atong mga viewers karon. Tingaling uban ka nato, wala pa yung Kristo itong kinabuhi. Nahinundom lang tag Kristo karon kay Pasko, nataw si Kristo. Apa sa katinuray lang, walay Kristo sa itong kinabuhi nga nagpuyo. Tanan na itong tinguha, pulos yutanon, pulos kalibutanon, pulos mga butang nga lumalabay. Gani ingon si Apostol Pablo, sa kaniadto, diligin mo iha ni Kristo. Episo, Kapitulo 2, versikulo 12. O sige, ingon din makapaglaom. Episo 2:12. Gisulti kini ni Pablo, ngadto sa Episo. Nga naman, nakita niya nga daghang mga tao nga wa po Ginoo pa. Pero karon nituo na mo. Lagyan din ni Episo 2:12. At that time, niyan ang panahon na, you were apart from Christ. You were foreigners and did not belong to God's chosen people. Kaniadto dumuluong rin mo. Mga sanghiro na mo. Niadto mong panahon, wala pa'y Ginoo sa inyo ha. Wala mo nahiapil sa mga pinasay nga katawhan sa Dios. Wala. Karon, unsa man hitabo na sa ilaha sa mga tao si Piso. Mo po ni gusto nako nga atong bation ba kaniadto wala tay Ginoo. Kaniadto magunahon na tag Kristo kanang Pasko na. Pero walay Pasko, wagi Kristo. Isla Pasko ko manghatag og way Pasko di gyud ka manghatag. Sumuni makapaglaom ang kinabuhi sa tao. Kaniadto wala mo. Layo mo kang Kristo, walay Kristo sa inyo ha. Mga estanghero ra mo. O ganyan, wala mo nasakop sa mga pinili nga katawhan sa Diyos. Muna ingon din padayon magkapaglaom ang versikulo 12 siya. You had no part, wala mo'y kabahin, wala mo'y ingon ta, tipaka sa panulundon nga sa Diyos. Wala mo'y kabahin in the covenants which were based on God's promises to His people. Wala mo ani. Wala mo'y part sa saad. Nagihatag sa Ginoo ngadto siyang mga katawhan. Nga gisaad niya sa mga katawhan nga diin nagatuo kaniya. And you live in this world without hope and without God. Tinawargo da. Nagkinabuhi mo ni kalibutan ha, walay paglaom.
ang ato rabang series karon kay gasat sa paglaom. Kung wala na kay Kristo, kung wala kay Dios, wa yung kay paglaom. Mo bitaw na dito mi sa nasayan sa Silangka. Doon ay mga tamingon nga, tingali naglisod tang Silangka dinino, sila ra padikingon, kay dili bagod mo tuog Dios ang mga tao dinito ama sila mga dagko kay mga imahin. Mo naglisod ang Silangka. Ila ra pa minaw ko nila, nganong lisod kay Silangka sa panahon na mutuwa dito. Pagkalisod yun kayo. Daghan kayo nagpingit sa kalisod, mahal ang palitunon niya, gamay ang sildo. Mo ni makapaglaom, ngano man nga na, klaro gingon din sa mga kasulatan, kay wala manggod mo'y Diyos. Wala mo'y paglaom, wala pon mo'y Diyos. Makapaglaom, sa kalibutan, karong kalimutan, pila ka porsyento sa mga tao nga walay Diyos. I mean, wala nagtuog Diyos. Daghan ba yan? Muna hinon na bitaw nga, ikaw din si Ellen G. White, muna kalibutan nato nga, mga tao, wala nagtuog Diyos. Mga tao, nagunaw na sila nga, sila ray, unsa ilang himuon, matupasoban, kung unsa himuon na mo, kung maayo man na, anami may kaugmaon. Pero wala nagunaw na, Diyos mong hatag kaugmaon kanila. Sila ragyod. Maning kamo, tagimong mayo, kay may kaugmaon ang karma nato, mayo. Pero yung din ako sa kasulat, sa usa ka magsulat si Ellen G. White, isa nga, Christ is our only hope. Nga namin yung si Kristo itong paglaom, isa nga, si Kristo lang mo itong paglaom. Yung sa din Christ is our only hope. We may look at Him or to Him, ingon din for what? He is our Savior. We may take Him at His word and make Him as our dependence. Himuon na to siya nga atong saliganan, atong dalangpanan. He knows just the help we need and we can safely put our trust in Him. Tama ba, God? Makapaglaom, walay lain na itong paglaom na to sa kalibutan. Si Kristo lang ang paglaom nimo, paglaom nako, kay siya atong manluluwas. Manluluwas sa tanang katalagman, manluluwas sa mga balatian, manluluwas sa mga kalisdanan, siya lang. O niya nagpanayon din o ikaw, mahibalo, masinati ka niya, pinagi siyang pulong. Kay balo siya kung unsay imong gikinahanglan, o siya akong gikinahanglan. Kay balo siya kung unsay atong ginahanglan ugma. No, sa di takatulog sa ugma, no, asa man tani ugma, wala ba tay bugas? Mag-uol kay ta. Dinay panahon nga dito pa mi sa distrito sa Lotanga. Nay gabi ni uli ko gabi ni ko ni uli ingon din ko mi sa ni, wala ba tay bugas ugma? Di ko adi may noon, di ko matag sa yung lungag. Pastila na lain man na siya. Siya nga, siya may noon nga nabi ako'y anak, nabi ako'y gipatutoy, yun niya karon way kaon. Ako na alas 10 ako sa gabi, usapon nga. Usapon ako pagkatong tindahan karon, may sarado ng mga tindahan. So, sakti lang. Kay ugma, ihatag na sa Ginoo, ugma sa iyo, mo ko. Kung may noon, kay way lungagon, dili ko matag sa iyo. Pas sila nalain na siya kay, unsa ko no, dili maglungag, di mukaon na siya gamay na may bata ato. So, kining atong kinabuhi, na ipanahon nga, wala punta. Na ipanahon nga, barabag, asa man ta manguha ani. Pero niya biya ang gisulti, si Kristo lang ang atong paglaom. Atong tutukan siya. Siya atong manluluwas. Ug unya ato siyang sination, pinagi siyang pulong. Kaya nahibalo siya sa atong gikinahanglan. Ganahan ko ani, He knows just the help we need and we can safely put our trust in Him. Jesus never fails you, never fails me. Makapaglaom, si Kristo di ginaupat ka sa tua. Kana kung musaling ka, kana kung mutugyan ka, siya ang atong paglaom. Ningani sa kalibutan, kay gusto niyang hatagan kita sa unsa, sa kaluwasan. Siya atong paglaom. Ningani siya rin pakita niya nga siya mo supply sa tanang gikinahanglan, o doon ay gutom, iyang pakanon. Doon ay masakiton, iyang giayo. Doon ay patay, iyang gibanhaw. Siya dili gyud magapakyas ka nato. Siya ang atong paglaom, bisan pa sa unos kinabuhi. Nga panutan na karon, unsa kang unos kinabuhi na si Muha. Nabatay kining krisis sa atong panglawas. By the way, ang ako Miss Patalingho Caroline yung gibati, ko nga unsa may gibati nimo matutag tambalan sa dili na. Magpahilot lang ko. Grabe yung hilanat, grabe yung ubo, ko asa makaana nga tingali sa among kaklakaw, kakapoy, gabiin na muli. Pero makapaglaom na ba tayo krisis sa ato ang panglawas? Niya din ang tanyag alang kanato. Kung doon na tayo krisis sa may panglawas, bisan pagani na upirahan ta. Ubin,
kulang tag kwarta ipalit og medisina para tambal sa tuwang balatian. O kaya, kanang tigulang na ta, mag-iso naglakaw. Nasubo lang yung kay ko. Karon lang yun, uman may nagsikay-sikay sa balay, ganihang buntag mga alas 10, gitawagan ko, na kay balo baka namatay na si Boy Patalinghog. Iyon ko si Boy, katong sasapad, oh. Katong pulis ka dito, oh. Namatay siya kagabi eh. Ikaw nga naman. Nagsakit siya, unya murag di na sa kaybalo, unsa iyang himuon, murabag na mentally retarded na noon, di na kaybalo ka sa paingon, sa kasal lang musulod sa balay. Ikaw na unsa man. Ikaw kanusa man ang lubong, isa nga, wako kaybalo angkol, kanusa. Ikaw pibal ako, rumakadto ko. Mga batan, mga paglaom, di man to siya kay tigulang na kayo. Abdi kay itong tao kay pulis god. Pulis captain sa Kapatagan. Apaning pahulay siya. Tingali makingong ka, unsa magyod ang kulang. Na din sa katapusan na a life or death issue, o unsa magyod. Mga kapaglaom kining tanan, mo ni mga unos sa kinabuhi. Pangidaron, balatian, kamatayon. Nabasay problema mga paglaom, nganong magbulag ang pamilya ba ng asawa. Basin biya doon ay problema sa ilahang problema sa pagkamagtiayon. Gitawag 6 problem. Nagbulag. Wa nagkasinabtanay. Usay makipaglaom kulay Kristong kinabuhi. Mao ni mga salaa ang atong mahimo. Mao ni mga lakanga nga atong himuon nga supak sa kabuton sa Ginoo naman. Wala man si Kristo. Mo nagiingon sa episo kaniya. Kaniya tula man gud si Kristo mo na apil sa katawan sa Ginoo. Munang wala mo'y paglaom, wala po mo'y Diyos. Pero kani, naabay problema sa itong puluyanan. Kini tanang giskutan din homosexuality, fornication, adultery, dealing with child molester. Munang child abuse karon grabe ko sugayo. Problema ba ni? Kung problema man ni magkapaglaom, nang atong yapo sa Ginoo niya, tabangan na to ni sulbad. Dili mo ni masulbad sa katao. Ang puluyanan niya magkagulyang, muna ko, pastor, nakadto pa unta ka, tingali mo rin mapasap mo ang pamilya nga nagbulag. Iyon ko, pastila, naghandog yung kumadto pron saon taman sa kabisi. Ulahin ang tanan. Apan magkapaglaom, si Kristo mutabang ka na to, kunaning problema ha. Nabatay problema nga nagbangi ang ato ang pagbati sa mahigala, tabangan tas kaya po si Ginoo. Nga kaniadto, suod kay tao niya, mubudhi na sa tuwa. Dili na mo ilang nga higala. Mga kapaglaom, subo biya malandong. Nga kaniadto suod pa kayo, very close yun kayo. Pero karon nagkabulag-bulag na. Nawala ang pagkahinigalaay, karon nagdinumtanay na. Magsinulti ay nagsakit sa usag-usa. Asa man ang pagbati kaniadto nga sila suod nga higala. Nabata ng problema ha. Muna usahay tingali ang unos sa itong kinabuhi, nga wa, kita magnahom, pastilan kaniadto ka amigo na mo, karon wa na. O ba nabatay problema sa puluyanan. Nga diin, di nato ikapahat na to sa usa kay mahadlok tag basuko, musing ka na pod, musilaob ang tagubot, di taganahan. Gosay di ata sa balay, mura kanunay din sunog, kanunay din siningkay, sininggitay. Mga kapaglaom, mauning panahon na gadiin, atong tawgon si Kristo, nga siya mugiya nato. Tabangan ta niya. Nabatay problema nga paglaom sa kanang kalisod ba? O bien sayop nga pagpili sa atong kinabuhi, pagpili sayop di ay. O niya, ang nahitabo, ang atong gihimo, naglupig ta sa uban, ang lupig ta aron ta makabaton sa butang atong gikinahanglan, nga atong gusto. Taking advantage sa uban. Naba na, problema ba na? Unos ta usahay. Natay ganag yun nga atong mahuptan ni mo ng ato lang panupigan ng uban. Nabata makapaglaong po'y problema kaning violence issue. Rape, ingon ng bana, ingon asawa nga, grabe yun akong asawa, akong bana, di-rape ko niya. Kung saan pag-rape nga mini, uman mo? Isa dili, pastor, dili ko gusto, anong pugso medyo ko? Ingon ko, sister, part na sa kaminyoon. Nga nung di mo magsabot, sabutan ninyo. Kapila may sa kasimana. Ingon ang usa, magbulag na yung pastor, magbulag na lang mi. Ikaw nga naman, isa nga kung gusto maging akong bana kada gabi. Ikaw magsabot mo. Isa dili na yun makaya. Magbulag na yun mi. Ikaw mo ba yan ay package sa kaminyoon biya. Istoryahan ako ang bana, ko, brother, kining, pwede ba magsabot mo?
Sa kanay sa pastor, kaya di man yun muhatag. Ikaw ayaw po ka na gabi. Bisan puro ka ng, kung sa may gusto nimo katulog sa simana, dili pastor, tagko na, bisan ka na, bisan ko yun, ka na gabi yun. Ingon, dili lagi yun ko. Hanto na dugay, ikson, hala sige, kaduhan lang sa simana, okay ra ka misis. Ikaw brother, okay ra ng kaduha lang, okay ra. Di nagsabot sila. Pagkaugma, nagbisita ko, nakita na ko sila naglakaw, nagunitas kamot. Ako gina, okay na. Yung thumbs up ba ang babae, sa okay na. So say, magproblema ta. Diha sa balay, di ta magkasinabot. Muna makapaglaon, kasagaran sa mga bana, mangitaglain, o asawa mangitaglain, kay wala man sila mahatagan sila gikinahanglan. Muna ibantayan ng pag-ayo, usay mo na storms, muna unos sa kinabuhi sa magtiayon, kanang mga kabalaka, kanang ato mga kalibog. Muna makapaglaom, usahay, unsaon niya kung anak, nag-eskwela, walay kwarta. Nagtrabaho, tuod, pero gamay nagsildo. You know, daghang kayong unos sa kinabuhi sa tao. Abasuntihan ta mo, sa diha, nga ang Diyos na kanato, walay unos nga di niya mapaundang. Walay unos nga di niya mapahunong. Walay gikinahanglan nga di niya ihatag. Usahay lang, di lang ta kuntinto sa ihatag sa Ginoo. Muna mangita tag unsay pamaagi, daghang himuon nato. Pero kung itugin mo tanan sa Ginoo, God will take care of you. O sa mga butangi ginahanglan nimo, nga naa sa kalibutan. Magkapaglaom, si Kristo, anak kanunas itong kiliran, bisan pa taliwala sa mga unos kinabuhi, siya na kanunay. Muna ingon si Pedro, no, ako'y ikahatag nimo, pero tagaan kag ngalan ni Jesu Kristo. Ngano? Kay si Kristo mutabang kanato, muhatag kanato sa itong kinahanglan. Muna'y akong ipasabot sa tanan, kung naay Kristo sa itong kinabuhi, walay problema mga paglaom, nga mooy mo, dusok kanato, ngadtos ulautan, kanabang murag wa ni paglaom bay dusok ka na wa ko'y Kristo. Ug na kay Kristo, bisan nagka problema, mo nang dunay kanta sa mga bata nga kung si Kristo kuno naa sa moha, problema nga imong nabatnan, imo lang sayaw-sayawan. Ganahan kay kunang kanta mo, tukar sa mga bata mo kanta na. Kung si Kristo na ako sa tua, problema atong nabatnan, ato lang kiay-kiayan. You see? Nga naman, kay sa panahon sa unos sa atong kinabuhi, kung si Kristo na kanato, ang tanan dunay kasulbaran. Mura gina nga ako ikapaniguro magkapaglang. Kung mo tanaw din sa basahon ni Hari David, Salmista David, sa Salmos, Kapitulo 23, versikulo 4. Nindot kaya nagisulti po din kay pagsalig ni David ngadto sa Ginoo. Mo po ni pagsalig bitaw nato ngadto sa Ginoo pod. Okay? Basahon na to, Salmos, Kapitulo 23, versikulo 4. Sa gingon din ingon sa din even though I walk through the darkness valley, I fear no evil. Wa gyud ko'y gikadlukan. Nga naman, for you are with me. Maglakaw magano sa King James Version igsoon, magapaglaom, maglakaw ako sa walog sa landog sa kamatayon, wa ko'y gikadlukan, kay ikaw uban man ako. I fear no evil, for you are with me. Your rod, your staff, they comfort me. Tabangan ko nimo, na may sungkod nimo. Kanang rod ug staff, kanang rod katong tumoy, ang staff katong kawit. So kon di gani ka patuop, tikdulan po ka sa Ginoo. Pero gani musimang ka, kawitan po kaniya. Wala kay problema. Kay nasayod ta nga ang Dios making-uban kanato. Siya mo'y unsa, siya mo'y atong gasa nga diin makatabang sa atong panginahanglan. Ang ato lang mulakaw ta kauban sa Dios. Munang doon kanta sa mga bata sa walking with Jesus all along the way. Walking with Jesus. Kini magkapaglaom, kung ato kanunang itugyan ang tanan sa Ginoo, walay problema nga diin magadusok ka nato nga makapawala astong paglaom o panghunawna sa ugma damlak. Si Kristo, ang gasa nga di maghatag ka natong paglaom. Ngayon sa kabatanon, ningato siya sa counselor. Ngayon din unya pag-abot niya dito isa sir, iampo ragod ko sirbe nga malikay ko sa mga problema. Unya, kanabang malig-on ko.
Kaya usay daghan kay problema nga akong giatubang. Daghan kaayo mga hagit. Pwede ba nga imo kong ampuan? Pwede ba imo kong tabangan? Naon sa madangaw, sige, tabangan ta ka. Siya, luhod ta, magluhod ta. Karon magapaglaw ka ng luhod, ang batan-o katong counselor nga hamtong na, naon sang pag-ampo lahi man ang pag-ampo. Kung tanaw niya di pag-ampo, ingon siya niya, Ginoo, palihog, iampo nako nga kining maong batan-on, mahimo ning mas mapailubon. O niya ako nangayo, nga ikaw unta, niya sa niya, magpuyo, mag-ampo sila, nga siya unta, tagaan ibog problema. Ang primero, siya mag-ampo, nga mahimo siyang ligon, may nantuson. Nga ampo po ni, mawani ko sa mga batanon, mawani hangyo sa batanon ba nga, mahimo siya nga ligon, o gunya, kanunay magsalig sa Ginoo. Naon sa pag-ampo na nila, lahi man nag-ampo sa katong hamtong nga counselor, o sige ingon, sa hamtong counselor, nag-ampo siya din, isa niya, Lord, send this young man tribulation in the morning. Send this young man tribulation in the afternoon. And send this young man, tesa. Gipahunong sa batanon ng hamtong nga nag-ampo. Siya naman, dili mo naman akong gusto nga maampo nimo. Aga ko gingon, ampuan ko nimo nga may mong ligon, mahimo ko makasugakot sa daghang problema, daghang mga hagit, mo na kung gusto, nga taganod ako kusog sa Ginoo nga maligon. Ingon butong hamtong, o saan pagkaligon nimo og wa kay pagsulay? Muna gyapon og tagaan kag mga pagsulay sa buntag, pagsulay po sa unto, pagsulay po sa gabi, aron ka maligon. O saan pagkaligon wa kay pagsulay? Tinuod bitaw, samtang nagbasa ko sa gilan mga paglaom, nga doon ay usa ka mag-uma, ang iyang silingan, nagtrabaho sa opisina. So, tagsara siya, buo siyang tanom. Samtang katungo sa ngawa, ang trabaho, dito ra sige, atiman siyang tanom sa garden, kada buntag, buo. Hastilang gupuha sa tanom hinuon sa kining silingan nga way trabaho, nagatimalang sa garden. Pero kato na trabaho, ang iyang gimo magapaglaom, tagsa na mamubo, so ulanan siya, usay mo, tuhoy ang dahon sa mga tanom niya, bubuan na po niya. Karon, ningabot ang bagyo. Noon sa mga hitabuan magapaglaom nga, sa bagyo na niabot silang dapit, ang tanan nga mga tanom niya itong usa ka silingan, nga way trabaho sila, katiman sa garden sila, buo, nangahapay man tanan. Pero kadtong tuwa, tag-iya, nga tuwa sa opisina ng trabaho, tagsara mo buwan, tindog man. Ingon na dayon tong silingan, Pre, sa man imong tanom, nga na unsa sa bagyo. Kakusog sagad, pero imong tanom, lingkod kayo, wag yun unsa, ako hapla tanan. Ingon dayon, katuntas mo ay kuan mo kung pre, kaning ako agod, kay tagsar man sila mabubuan, so ang gamot, maningkamot yung kanang dulot na to sila, mangitag tubig. Ang imuha kay bubuan mo, so alara iyang gamot. Wag yun sila, tiglom sila, kaya may tubig din sa palibot. Pero ako, kay tagsar mabubuan ako, kanang malaos na, so ako mubuan kini ang gamot yun basta may tubig mo, tiglom na sila mangita yun na sa tubig. Muna naabot ang unos, aligon kay katong tagsara bubuan, pero katong permi bubuan, kada adlaw, hapla tanan. O sa magunahuna ako mga kapaglaom, kada bitong problema na to, kanang natay mga suliran, natay mga hagis kinabuhi, muna'y panahon nga kita muduol sa Ginoo, mas maligon ta. Muna, insakto gihimo sa usa ka kining counselor, nga iyang paampo nga ligon tong batanona, sa tagain din pagsulay ning batanona sa buntag, tagain po sa hapon, tagain po siya, sa dili na mao. Pero sa ingon sa counselor, unsaon pagkaligon nimo wa kay pagsulay? Unsaon pagkaligon nimo di ka sulay-sulayan sa daghang mga problema? Sa diyang magka-problema na ta, dangup ta kang Kristo. Siya'y mutabang kanato sa mga unos sa kinabuhi. Muna ingon na balang kasulatan mga kapaglaom, kung atong tanaw dinha sa Deuteronomio, Kapitulo 30, versikulo 20. Masa magisulti din ha. Muna igipapili ta sa Ginoo. Pero, magmatirudanon ta. Nito nagisulti din Deuteronomio, Kapitulo 30, versikulo 20. Okay? Niya itong basahon. O gonya, kung kini nga pulong atong taga-ano pagtagad, karami taong, mo dahil nagikinahanglan ako. Kulang rin ko, so karon akong himuon Masa ingon din ha, be completely faithful to the Lord, your God. Love Him and do whatever He tells you. Love Him and do whatever He tells you. Buti ba sabot magkapaglaom, kada atong pagtuo kang Kristo, kanong kumplito unta ba? Kumplito dili kay taphaw lang. Bisan sa kalisod, bisan sa mga hagit o mga pag-antos, na kanunay si Kristo kanato. O niya budulot na pag-ayo,
Munang ingon diha ang atong gamot unta modulot kadto kang Kristo aron malig-on ta. So pag ingon gyud ni Pedro wala ko'y kwarta, pero hatagan ta ka usa na sa kuha, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I order you to stand up and walk. Gigunitan pa ganyan kamot. So di niya magkapaglaom, na usab ang hunahuna sa tao, inay nga handong kwarta o kapagkaon, karon si Kristo na may gihatag siya. So sa nitabo, niya magkapaglaom ang isulti. Kung imong tanaw na versikulo 7, Buhat Kapitulo 3, versikulo 7, niya tiniyang nitabo. Sa diha nga giingnan niya nga ang ngalan ni Kristo, sa ngalan ni Kristo, ako kang sultihan, tindog, lakaw. Masagingon, tayo din niya makapaglaom. Then Peter, o gunya si Pedro, took the layman's head, iyang gigunita ng kamot sa tao, sa iyang tuong kamot, o gunya gitabangan niya pagpabarog. Wala niya sa tindog diya. Wala, iyang gigunitan. Pag gunit niya makapaglaom, iyang gipabarog. You see? So, dili di kay, sa ngalan ni Kristo, kung natay matabang, tabangan po na to. Na ay taong gigutom. Niya, may ganyan nga, mga pagkawin, ay, tagaan ka sa ngalan ni Jesus. Niya, biya din ka. Ayaw. Taga-isa. Tabang isa, patinduga sa. Nakaroon ni tindog. Pareho ng busita din eh. Ogon niya, and as he did, the man's feet and ankle bones, ang tiil sa tao o gangunsa ang iyang mga kabukugan nangaulian o naligkon. Karon makapaglaom, nalig-o naman ang iyang kabukugan. Tingali ang tao niya sa man eh. Ang akong tuhod murag nalig-o naman. Murag maayo naman. So, nalipay siya. Nalipay siya. Karon, isa ka, tinuol mo yung gani. Huwag mo siya katindog, suka, dugay na kayo. Pero pag-ingon niya sa ngalan ni Kristo Jesus ng sarit nun, sutihan ta katindog ug lakaw. Gigunita niya na, paggunit niya ning barog ang maong tao nga, kining bakol, agoy, ligod ang tuhod. Isa, uy, okay naman eh. Dugay nga panahon sa naglingkod, pero karon ning gahi ang tuhod. Pastilang lipayag yun niya noon. O sinita po, kung imo tanawon sa versikulo 8 niya, ugon niya ning limpayat siya, ning tindog siya, o niya ning lukso siya matiil, o nagsugod siya lakaw. Versikulo 8, kanindot kayo, no? Nagsugod siya tindog, ligo naman tuod, ning lukso siya, o nagsugod og lakaw. Magkapaglaom, sa ngalan ni Kristo Jesus, kung ikaw doon ay pagtuo kaniya, ikaw maulian yun. Nan, karon sa may gisulti, kung imong tanawon, unsay gihimo sa tao, nga bakol nga karon makalakaw na, perteng lipaya niya. Unsay gihimo niya, ning sunod siya makapaglaom, nila ni Pedro ni Juan, sulod sa templo. Naunta sa gawas na mo to siya. Naunta makapaglaom, dito naman to, pagkilimos sa danan. Pero karon kinakalakaw naman, lukso siya, lumpayat siya, perteng lipaya, ning sunod siya kang Pedro o kang Juan, sulod sa templo. Kung imong tanawon, versikulo 8, then he went to the temple. Ning ato siya sa templo, with them walking and jumping and praising God. Sa ato pa, ang kalipay niya, wala niya tagaig pasidungog ang nag-ayo si Pedro si Juan. Parang iyang gipangayuan og pagdaig og pasalamat ang Dios. Walking and jumping and praising God. Ang problema nato, kung doon ay panalangin ihatag sa Ginoo, malimot mo tag pasalamat sa Ginoo. Tuwa man noon tag pasalamat sa uban. Mahimo na to ang mga butang nga maulihin na hinuon ang pagpasalamat sa Ginoo. Kaya balo mo ni King Hezekiah. Si King Hezekiah makipaglaom, nagsakit siya, pero giayo sa Ginoo, pagbisita sa mga tao, nga gipadala ni King Moradok Baladan, gisusi to, ganong usa may, kisa nga doktor nag-ayo nimo, usa may gihimo nimo, nga naulian ka man. Wala gyud kay isgot si King Hezekiah nga tungod sa Ginoo kung gilagaran siya mo'y gamhanan sa tanan siya nag-ayo kanako. Wala iyang gipakita ko sa daghan siyag bulawan, naa siya daghang hinagiban, dako ang deposito niya sa bahandi, gipakita niya tanan iyang kabtangan. Mo to'y hinungdan nga pag-report na dito sa mga gisugo ni King Moradok Baladan ay ang Jerusalem day dato kayo ay nagsugod silang plano ilang atakihon ang Jerusalem aron makuha ang kabtangan. Nawala ang pagpasalamat, paghinumdom sa nag-ayo siya ha. Kini mga kapaglaom kining bakol,
Wala siya kapasalamat at nag-ayo. Apa sa diya nga naulian siya, perting lipay niya, naglukso siya, naglakaw siya, nagpasalamat sa Dios. Karon, makita na siya nga naglakaw. Karon, tuyok siya dito sa templo. Natigala ang mga tao dito, dili ba ito maning bakul dito sa hagdanan ng pakilimos? Nganong naglakaw-lakaw naman eh? Kinsa may nag-ayo niya? Makapaglaom, nakita sa mga katawan, nga kining bakul nga dugay na nagpakilimos, karon naglakaw-lakaw na. Pastilang lipayan nila noon. Karon, ingon dayon, kinsa may nag-ayoan eh? Tubag makapaglaom sa mga apostoles ni Pedro o Juan. Ingon siya, versikulo 16. 3:16. Ingon din 3:16. It was the power of His name. Kisa nga name? Jesus. It was the power of His name that gives strength to this layman. What you see and know was done by faith in His name. Unsay nakita ninyo karon? Unsay nasaksihan nyo nga mulakaw na siya? Kana tungod sa pagtuo ang ngalan ni Kristo. Tungod sa pagtuo sa ngalan ni Kristo, siya nakalakaw. It was faith in Jesus that He has made him well, as you can all see. Wa nagyoy maka ingon ta ribatol pa. Nga naman, nakita na ko nila daan kinitawanan nga bakul daan, dugay na nagpakilimos. Kada simba alas 3, makita nila na kinitawanan, pakilimos kada adlaw. Karon makalakaw na. Ingon silang Pedro si Juan, tungod sa gahom, tungod siyang pagtuo, tungod sa gahom sa ngalan ni Kristo, o sa pagtuo ng tawhana, nga kang Kristo, mo hinungdan nakalakaw na siya. Nakita mo na ninyo? Mga kapaglaom, mao kini ang tinuon nga gasa. Kung ana si Kristo kanato, mao'y atong gasa sa paglaom, ang tanan natong gikinahanglan ihatag sa Ginoo. Tabangan ikaw niya. Tabangan ako niya. Tabangan kita niya. Nga ang tanan natong problema o gumunap sa kinabuhi, kining tanan masulbad sa ngalan ni Kristo. Kung mo tanaw di size, nagpadayon diha makapaglaom. Ingon din, tanawa, kining tawhana, tanawa ni tawhana, nakita naman ninyo, naibala naman ninyo nga siya lupog o bakul kaniadto, dugay nga panahon, apa sa dihang gibutang na iyang pagtuo, he put his faith in the name of Jesus and was made strong. Ilang gibutang iyang pagtuo diha sa ngalan ni Sos, o niya naligon siya, nabaskog siya, nakalakaw siya. There is power in the name of Jesus. Si Kristo nagpakatao sa kalibutan, gasa sa kalibutan, pinakadako nga gasa. Karon, si Kristo, ang ngalan ni Kristo, nahimo kining gahom, alang sa usa nga nagsalig kaniya. Faith in Jesus, verse 16. Faith in Jesus made this man completely well while everyone was watching. Kikita magin mo, tungod lang sa pagtuwa ng tawhana, naulian siya nga mo nasaksihan sa tanan. Yes, Jesus is the treasure of all. Wala ko'y kwarta, tagaati kang ngalan ni Kristo. Para sa uban, ila pag yung ID ko ana, kwarta rin ako ayaw ng Kristo. But you know what? Sa dihang gihatag ang ngalan ni Kristo siya ha. Sa dihang gidawat niya ang ngalan ni Kristo. Labaw pa sa salapiyang nadawat, labaw pa sa pagkaon niya nadawat, tungod kay si Kristo mao ang mandananong niya gasa sa paglaom nga nakalakaw siya o naibalo ko. Walang gisulti din sa Biblia. Kung unsa nahitabo sunod. But I believe nga kining tawhanan nga bakol sa dugayng panahon, karon wa na nagpakilimos, wa na nagpakaulaw. Apan siya karon mangita nagtrabaho, tingali naggarden na, nagumana, nangita na sa kapagnubian, wa nang kaulaw sa kinabuhi is because of the name of Jesus of Nazareth. Mga kapaglaom, nining kagabion. Si Kristo ang gasa nato sa paglaom. Sama tayo ng tao nga bakul sa ngalan ni Kristo. Siya nakalakaw. Sa ngalan ni Kristo, siya ning sulod sa sinagoga. O sa ngalan ni Kristo, siya nagalukso sa kalipay, nagaampo o nagdaig sa Ginoo. Ako nagaampo unta. Nining Pasko. Sa ngalan ni Kristo, siya nagpakatao, siya ning anhin nagpakamatay tungod alang kanimo alang kanako. Ato siyang dayigon sa tanang panahon. Ato siyang simbahon. Walay lain makatabang kanato sa mga unos tong kinabuhi. It is only the name of Jesus. Magabuta.
Diyos sa gamhanan itakna sa gabion. Salamat sa lain usab nga suhito nga among gitunan nga pinaagi sa ngalan ni Kristo mao kini ang bahandi nga hinungdanon alang sa mong kinabuhi. Adunay mga uno sa mong kinabuhi nga among masinati. Apan kun naa si Kristo ang tanan dunay kasulbaran, ang tanan dunay kahumpayan, ug ang tanan dunay paglaon. Ang amo naman gidampo, na samtang kami nagapuyo ninyo ta, among itugyan ang tanan among pagsalig ngadto kaniya, kay siya lamang ang Ginoo sa mong kinabuhi, ug siya lamang ang among bugtong manunubos. Salamat o Diyos ikaw magapadalangin sa tanan nga viewers namo karon sa tibuok kalibutan. Tabangin usab sila, nga sila usab makahimo sa pagtuo kang Kristo, tinud-anay nga pagtuo, sama sa pagtuo sa bakol nga tao, nga siya nagtugyan sa tanan, ug siya naulian. Ug sa diya nga siya naulian na, siya nagadaig, nagalukso sa kalipay, nagadaig ka sa Diyos, nga mo'y gamhanan sa tanan. Salamat o Diyos. Nga ikaw magkatabang ka na mo, sa pag-ilag ka nimo, nga ikaw mo'y tinubdan sa tanan, sa among panginahanglan, ug ikaw mo'y sulbad sa tanan, na mong mga suliran. Dawata kami, ingon mo makatawhan, gikan karon hangtod sa imong pagbalik, among kinigitugyan sa ngalan ni Jesus. Amen.